shot the ball. Wow, 3 points. Nayagin nga alawon sa bukos nga probinsya. Ako dyan si SP Noel Alamis. Rigya kami ka dyan sa may barangay Ulok. May interviewon kita kaya. Sangka pumuluyo kang barangay Ulok. Sityo, ano yan nga sityo? Kanyugan. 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 Okay. Magpakilala si nanay kang anang ngaran nay ano imong nga full name? Estelita Hornada. Anak kan banada. Ang alagaw nga anak tatay ko. Okay. Nanay ang ingad mo si SB Agapito. Tapos to sa piyak si Kapitan Tan. Emiliano. Pag si Kagawad, Danilo Hongko. So kadya, ang mangkot ako kay Kap kung sino mo Kap gusto buligan Kap nga pumuluyo rigya sa may Ulok. Ikaw gintudo nanay. Sa kanyugan. Sa kandiban ikaw gintudo na andot nga ikaw gintudo na nga duro man pwede buligan. Duro bigan na tamaan itakan ka imol. Paano mo mamba nga parama ka kay Imol? Ano ay med na kung may kanan makakaan ako kung may bugas makatigaan ko kung ura gani. Hindi ako makatigaan ko ura kan manghiram ako sa kan mga iningat. Ahay. Ti Ang Parehas na kumika kong bata. Ura ko to ang basta pulag. Diyos. Hindi alam mag-ibi. Pila ka bilog imo nga bata Lima. Darwa ang bayi, 3 laki. Hindi nimo Ang banaran. ura ka na agot. Ang ibuhay, sana napatay to. Tiwra ka rin naman, liwat. Ay, mabudlay mamana ka nga. Nagyan mo rin. Din ikaw gid na taho, nanay. Ligya sa kasitan. Ato ka kasitaan gid ikaw, bukat man Hindi. na printe. Alamis ni Cor. Mga parinti ni ko ray kay tatay na ray At hindi lamang mag-re-interview kami, bukat na printe. Sa lakaw Alagaw ito na. Alagaw. Samsuna. Printe man tagyapon ay alamis, alagaw. Agapito. Puro Agapito. parinti ni tatay amo Ka-eskwela ikaw ka to. eskwela ako kang sa Manila ko. Pray naghalin ako ay akan amo bugado. Hindi ko kagwanta kang kanay berte magsilos ka na ama. Kanimo? Nasilusan ikaw. Dati gwapa ka mo. Ay, gwapa, gin man ako kang ragap ako. Ura gani ako kumana, ura ko magwapa. Ay, mayat nanay. Kung imo madumduman, andot amo diyan naging sitwasyon niya kabuhi mo, andot. Ay, mayat pagani man kang buhi pakan bana. Kaya hindi ako magpinitin siya. Ay, magbata ako, sana nagasportan na ako. Sunod na lupa nga tindagan nyo nga dyan. Anar aka kanina blus. Iti ang mga bata mo tanan ano mga Siya ubran. bata ko darwa, 3 rito sa may muno, rito isara sa Manila. Yan. Amura akan agot ay nga gan priso yas lawaan. Ano ubra kang bata mo nga ano? Nga Ay, ang una. panagat ra. Ang bata mo nga number 1, ano ubra na? Ura to. Pangarawa. Ano ubra Ito sa ka? Manila. Ano ubra na? Bay, ura man ito. Kapadara kwata nimo na. Ura gid. Adios. Pangatlo, Ang pangatlo ko, amo to ang bayi sa may lawaan ka pangamo. kapangamo. Bigado man. Tapos akan agot ay Di wala man katuguro ang kapangamo nga. ura. Wala man. Ura. Tapos ang pangatlo, ang pangapat, Dahil ang bahay. amura ang bayan ka ngayon. Dahil agot ko ha. Bana ka bahay nga. Diyan, May bana man ang mga buhay na. amo man priyas kami. Agat. Ay. Tapos ang laki nga na mura. Amura ka panagat ra pangay. May sawar niya. Ura. Laon Sawa ka. pa. Laon. Pero may miga. Ay ura. Diyos. Di ano ba yung imo pagkaan jay? Sino ba yung katuglo nimo pagkaan? Akan iningad kon ura ko kanan inatawan ako kan mga hinablos kanay. Kanan nagyayap pa ng pamilya kakan bana. Di not all the time nga may bastante tanda, di ba? Dapat may imo mandaadi nga daw. Kasi walang Kada. mabay ay hindi kani tanda makasagot yan ng mga bata kagan ng mga apo. Ay. Ng amo, mga ani ng mga bata to para may isagot yan ng bata man. Kung ibalik ang nagrigad, ano mga dapat ginimo mo sa kabuhi mo nga nag-abot sa kabuhi mo nga ginpabayaan mo nga supposed to be mo daad to magmayad pangabuhi mo. Ano to nga magkumadumduman Ang mo?
ang lupa ni tatay, kunura na nabiligya, siguro may adjuro man pangabuhi rito sa bukid sa Ningalan. Amotos na ra. Te kay ginbaligyan ni tatay mo. Baligyan ni tatay, bisan sintimo, surad ako tawig. Ano tinapusan mo gani liwatan natin? Ano gani? Krito. Ora gani ako katapos iya ay akan amo gani nga strikta na sawa nga ti amo. So ay nagalin ako. Nagulit takan siya. Uli ako ya sa bukid yang Ningalan pangan. Sa kadyayan no daad mga ginandom mo sa kabuhi. Ay, gahandong taman dati ka pangabuhi tanga nami. Iwanan mo ba ay pigado. Ora kita tulaan. Sino imong ikalama sa rarin diyak magpano imong Ay, bata? ako lang sararya. Gusto gani karaay nga. Dito ko mauli na Then? kanito ko. Diyan sa nabung kamalig. Si kapitan kasi may balik Ay, mo. si Kapitan, ura ko ilibak ka dyan. Namin May nga, kwarta, Kapitan. ginatugro. May bugas. May mga... Lamay nga pula. Lamay nga pula. May klamay. May mga sari-sari ginatugro na dyan. Nay, piraran ka tuig sa kabuhi mo nga nag-antos ikaw sa kapigadohon. Abo, hasta napatay kan bana, gantos ako tuod. Di pira ka tuig yung patay. Sobra 50. May pirara ka to ito. Nalipat ako. May pulo ka tuig ran nga Ay, nag-antos sobra ikaw. mga 15 siguro. Ay, mga Kaya nung baratsagan ka bata. Ang bata kan gamay para daw amoy ay kabahal ang patay sa tatay na. Ang bayo black green yan. Agwanta lang ay ako. Kundi ang Santos mong kaluoy, burigi man na si Estelita. Patay gutom niya. Baw, ginoo ko. Hindi ako kakaan kundi ako magkayod mangita kabugas. Diyan patas nga. May surprise kami ka nanay. Okay, buksin nay. Ito ko. Sinay, sinay. Sibi, sibi. Sige may kamay na. Ay, salamat ginoo. Ay, aking ginoo. Wow. May kamay lang nay. Banyo sa hawak na yan. Alcohol natin para din makitawak. Oh, may bagas, may may ano ka na eh. noodles. Oh, may gamitan ikaw rin, may gatas. Gamay-gamay lang. Hindi mag-ibig. Hindi mag-ibig ah. Hindi na mag-ibig. Okay. Pasalamat lang may pasalamat. Ikaw kay SBI, kay SP, Noel, nga nagtugro ka na ka dyan. Hindi na tayo banyo sa natin hawak para hindi masakit. Pasalamat din sa SP. Daan mo nga, sa ana nga gintugro dyan kanimo. Ana yung dara para kanimo. Oh, salamat sa ginoo. Baw nga. Naku, yan man ako. May sunod pa dyan ay. Bukat amo lang yan. Introduction pa lang. Ha? Ito na kay para alcohol madyusan ng hawak para hindi masakit. Tira. Salamat gida. Ayos na na ya. Saan ka may kamay lang Tanan na kamo salamat gida. Okay na, what problema? May lulong yan si Gog. Bulik ka nimo. Tapos pabalik lang kami ang dole. Matugro man ka bulik ka nimo. Kagang DSWD. Ipangabayon ko tanda. Pero kung latlatan mo lang, hindi man lagi-lagi rin. Gina-process pa naman. Baw, Loren Ligarda, maluoy ka man. Tawi ako kung ang grasya mo. Baw. Nanay, basi may mga parinti ka sa Manila, sa Amerika, sa abroad. Ngayon ito kabulik na ya. Sige na. Akan na bata to, mura at kwinta to. Di, ngayon ka lang bulig. Sino yan gusto mo bulig ka nimo? Ngayon bulig, ngayon bulig sa mga tao nga nagalantaw sa TV kaya siguro nang bala. Ngayon bulig nanda. Isa sino lang, sige rin. Ano ba ngayon ko nga buli sa kana nabdos ka na eh. Wala man da. Hindi, Sa sa mga mga tao tao lang nga galantaw sa TV. Kuna ngayon ko bulig, nagbatsagon niya mo Hindi bulig ako ka na. kumaan, wala takan ka lantaw sa... Yan eh, ngayon Daan gani si... lantaw, mamay mati nila ngayon Ito kay sa kanoy kamera. sa kamera malan makita na dayo sa YouTube sa TV nga Kasi kapangayo patawad ka na bulig. na eh. Totoo, ngayon ito bulig na. Ngayon Ngayon, dito Ah, pero sige, sa kamera. diyan sa TV diyan, diyan. TV yan na TV kita. Sige rin, ligo. Balik ngayon niya. Ngayon nga pangayo kasi no may mga bulawanan nga tagi pusukan Sige rin, kan. Ay, ano ba ka nambal? Ngayon bulig. Ngayon gani ka bulig. Pangayua lang ako ay kabulig. Wala ko galing kakilala ka ni... Bisan sino kaninyo may Sino mga lang. bulawanan. Kung sino ay nga mga empleyado yas nila. Amerikaman. Sa kung ano ay naroon. Ang nagliligat daw ka namin balikan, mga inagihan nga hindi malipatan.
ang nagliligad, ginsulat mo sa daghan, hindi mapanas na markahan. Ang pag-atipan mo, ginakahidlawan, ang imong pagpalangga, aken handumanan. Kung nagapademdem, luha nga ginpaturo, nagiya ang imo yuhem nakatago. Basahan mo man kun kisa, mga sulat ko kanimo. Mabakal ako ka. Anak ang Ginoong kaluoy ka na ako. Mabatol. Nek, ayog lang ko. Yan ay. Kamu lang bala mo. Nalay mo problema mo. Kuwan mo ka. Di mabatol. Bayan mo lang mata malam nato yung ilogon ba? Hindi naman kung kabalakas na ano, dyan man ako. Wala ko niya po kabayis na ano yun mo. Ano naman problema na, kapurok mo naknapan. Ano tayo mo, bro? Ura mo na isa ano kung may ano, istramnan. Makanta si Jerry para kay nanay na, para kaninyo tanan-tanan, no? Para nga kamay-kamay ang kalingawan. Kumingan mo kanta. Yeah, plak-plak na yan! Minamahal Purina ang pag-ibig ko ikaw. Bakit ako'y iyong iniwan? Saan ka namin saan? Sinakyan ang habang puso ko. Magbalik kahira, hihintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko. Lorina ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Bro, video yung kapalakpak sa likod, bro. Yeah! Umiyakan na. Si nanay, yun naman, panggastos mo na ya. Baka makabulong na eh. Ah. Sige na. Hello, mayad yung gabi. Nagabihan kami rigya sa barangay Ulok, no? Kay ginayang agaw ginamon matugro diyang regalo kay Nanay Estelita Hornada. So, nanay, mayad nga gabi kanimo. Kamusta ikaw? Amo ya nga kalit gani sa ura gani ang mga kagawad kinamanawag ay sige takandai ka kana linugaw tug sa ngakap. Unan mo ba ay ngita po ko dapli, ngita ko kabugas, wala makakot bulan kan dapli. So nanay, nagtingiwa gid ako, nangita gid ako kang mga tao rigan nga magbulig kanimo kay nakita ko ang sitwasyon mo nga dapat gid ka buligan. So sa pira ka semana nga message ko nga buligan ikaw. Nagpasalamat gid ako kag may nag-response nga ibuligan ikaw, no? Kay nakita ng sitwasyon mo. So anong ngaran kang grupo nga diya? Ang Antique Empowerment Group. Ba, salamat kaninyo nga mga opisyalis ay pasensya lang kamo ka nambal hindi ta ka ano gawa. Kung sino nagbuli kan ni naken durog nga salamat. Tuod. Agay salamat gid.
may ano ko sa aga. Bisan gabi iya pwede ko mayapon ang atas nga labos nugaw. Sige, imaw mo natin dyan kaya ang atong kapitan nga very supportive gid no. Si Kap Jeanette Samiliano. Kap, pasalamatan natin man ang grupo nga nagbulig kay bukat amo lang dyan, may sunod pa gid dyan, no? Kung sino pa gid nga dapat natin ibuligan rigya sa barangay. Ginapasalamatan ko ang tanan nga nagbulig, ilabi na gid ang Antique Empowerment Group sa pagbulig sa amon nga pumuluyo nga si Estelita Hornada kay nakita namon nga tama kita ng kapigado. So salamat gid kaninyo kay may mga kabubuton kamo sa pagbulig kay Estelita kay ang anang sitwasyon tama gid kapigado ya. Wala gid obra, wala man ti mga kabataan nga naga suporta ka diya. So bagal gid ang akong pasalamat nga ginbuligan yun diya ang amon nga kasi Mario nga diya. So thank you gid Empowerment Group, Antique Empowerment Group. Thank you gid sa inyong pagbulig kabay pa nga ang Diyos lang magbalik sa inyong pagbulig sa kay ano nga diya kay Estelita. So ibalik ko kay SP. Kapitan nga diya. Amo yan nagabulig magnakal ko wara ko kan agtunan ko kita na ay Kap ora ko bugas. Abaw. Okay. Uli, amo gani pasalamat mo ko kay SB Noel Alamis. Sa mati man si Mayor, aton bigyan. Mayor nga baladhay. Ano ba? Paano nga? Bibong. Bibong aw, bibong baladhay. Salamat. Ano ra tang kita rin kay bibongan. Ba, Salamat gid Mayor. salamat gid Mayor. Ang mga tanod kaya kay pasensya la kamoy amoy akan frustrasyon. Salamat Antique Empowerment Group. Yay! Palakpak!